Asa? Saan pre? Ato ara pre od. Ala to ara. Minuto to mas iba ni Pre, murag langit kaning magkangkang karon no. Ay, ang tada ro pagkatas. Oo, lagi pre. Asam nabalan niya na butong. Ay, di Aw, pre. Oh. nanti ulan. Mang Pedro. Ang Pedro. Amragada. Presa. Diro ang kaso lang kay inainil kita jo. Sulod kay masimsangpan tan yung nayang kon jo. Oo. Sama pre. Sige, sige. Ato dito. Sige pre. Tara pre. Nainay lang mo. Ya pre mo ni pre. Delikado magsudan pre. Pag siniisip matali pre. Ya, mo ni bro. Asan ni? Uy. Pensa ni pre. Be. Ganda na. Iyawan sa mga manan na pre. Wala siya pre. Bantay na tadyaw kang Mang Pedro kay masimuram ng spaghetti pre. Alami siya pre. Ala, asa. Sudo na to pero Ay, magkanta. magkwenta magani. Delikado kayo ni pre. Aman na pre. It's not up. Aman na pre. Magkwenta pre. Makawat na sa akin na siya. Tara pre. Tara na. Coba pre pre. Pre. Pre ya, pre. Pre pre. Dari gua lagi pre. Jauh jangan pre. Pre. Dili ko sa tapan pre. Kado eh pre ba? Kado dari pre ba? Vaksinipi tersakpan dan sapan pre. Iya na tidak ta pre. No? Para bang nu pre. Ito tadi lugar ah. Patikasan tadi sa kwan tag iya. Bilang at dia basta ka baka kaon ng tani. Saan pre? Sulat ta pre? Kamu Ayo sa pre kay bisin na siya pre ba? Niida to. Alag. Ini pre pinanasagin pre. Pinanasagin pre. Ito pre ba? Ipit kami pre. Kita pre. Murag walay bunga diri pre bay. Lagi pre. Aman dito siguro sa unahan pre. Ay sa. Mura na benten. Ato ara pre. Asa? Saan pre? Ato ara pre od. Ala to ara. Pag sinikad niya. Aw lagi pre si maipit ta sa nila. Di bantay-bantay ko diri pre. Oh gila-gila. Sige pre. Lah, ala lagi payag dia pre. Aman. Aman pre. Hala, yang ko kasi natag niya di ba? Lalagi pre na lagi tupa. Mara paminaw na ko. Si Lupin na siguro na. Si Lupi. Si Lupin. Aw lagi pre. Ay, tambon na pre kay. Tambon. Kalami gid sa kinabuhi pag nakakita alam mo na saging mo. Bisag unsa ra. Okay? Bro na ginang pansong kasagingan. Be, balang taon daw na to, be. Basin mo itong mga bata na sad. Masa man pre, naitaw niya pre. Wala pre pa eh. Sa Basin eh. Samdan na nato. Pilay. Sige, ikaw na. Si pre ka bro. Kaado kay tani pre. Mas pre kay bro. Si pre. Bro, saging ito lang napilay ba? Tatuan sa kuna ko, be. Basin na sa mga bata, be. Galing ko na.